Flower Shop, delivering happiness. Wala, ma'am, tambal man ni ma'am sa arthritis. Ipa-deliver diri sa imuha kang Guadyo sa Namok, ma'am. Kailan nimo ni si Alin? Oo. Asya may nagpa-deliver ni ma'am din. Yun lang siya, pataplan sa daw sa imuha. 10,000. Oh, isa man magamit ang kambal sa arthritis. Arthritis. Sumo ni iyang kuadri nga diri daw ka unang bayad sa imuha. Pataplan sa daw sa imuha, ma'am. 10,000 kaabot ka kung kwarto na ako. Wala sa nagkuhan si mo? Nagtawag? Surprise siguro na ay. Ang surprise nga, tambal lagi, pero ikaw mapabayron ani God. Ingat mo siya nga, sir, dito lang inalasis si mama nga, dito lang ko ang bayad. Pataplan sa daw. Ano na itong kwarto, paigo, kaabot ba ito ha? So, check sana to, ma'am. Kasi dili ka kaangay ni nga tambal. Parang sana to, kay iyam nang gi-kuhan yun, gi-order yun. Oh, pero... Kailan ko nimo? Wala nga ma'am nga i-deliver yun na mo siya. Daghan na ba yatarong mga kuan? Oo, siya mag-ingon ako eh. Wala siya naging mas mga. So, taraw sana to, ma'am. Check sana to. Ako'y munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Check sana to, bago na to kung ano imong bayad, ha? Ano pa man ako tuog, kaabot ba Ay, ito? kung di ka abot, pwede po balikan na mo niya. Unya mga udto. Asan may tanaw mo to, nakugaan? Before ano, matanaw sana to ang product dire. Nga pareha ba yun sa imong tambal nga ginatake karon. Surprise! Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Hila kita si ma'am. So, dito sa tamang. Relax lang. Relax lang, ha? Happy birthday! So, lingkod sa dito. Wala. Sana, kalipay? Masing sa kwan ba? Okay. Flower. Ya, kalipay lang gini, kalipay. Tubig? Tubig, tubig, tubig. Pila may gibuka anak nimo? Ah, siya? Kinamanguran si Mama Sir Alin. Wala nga kakuha na surprise lang. Ano bang yun na? Wala pa yan. Yeah, okay na? Picturean pa kasi. Ayaw gila kayo kay isa ex lagi ni mo ni. Sige, sumayong buntag o happy 76th birthday. Ila Daimi, ako day si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So nami diri karon para ihatod ang pasurpresa sa imuhang ex. Karon sa imuhang birthday. Kabalo ka kita nga ex ang naghatag ani? So nasa yung mensahe ma'am, pero sana kumatahon, kantahan sa kanamong happy birthday. Tina? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So nasa yung mensahe ma'am. Sahon ako ha. So anak siya ma'am. Happy 76th birthday ma'am. Wish na ko sa imuhang birthday
na unta hatagan pa kag taas na kinabuhi sa ato ang Ginoo o maayong panglawas o layo sa mga sakit o disgrasya ug unta maging successful imuhang operasyon sa tuhod para dili na magsakit imong tuhod o makatarong na kaglakaw tuhod. Masking wala ko diha sa imuhang birthday karon kay naman ko diri sa abroad na narbaho o naning kamot para sa ako ang kaugmaon ug para pod masuportahan ka sa imuhang mga needs o makabawi man lang sa imuhang pagpadako nako. Daghang salamat kaayo sa imuhang pagkamaayong inahan, sa imuhang pag-atiman o sa imuhang pagigugma sa ako isip anak nimo. Antos-antos lang masa kamingaw nga naglagyo ta kay kaning pag-work na ko diri sa abroad. Kabalo ko na ikalipay ni mo nigdako kay gihatag na jud sa Ginoo ang dakong blessings nga naabot sa ako karon, pati sa ako ang future o para makalingkawas ta sa kapait pohon. Again, happy birthday ma, and I love you forever. Ka-sweet sa anak oy. Sa manimuhang mga panginaot karon sa birthday ni mother. Manang, happy birthday. Naat pa ang tagaan ka. Aspang at kinupuhi. Bahay pang lawas. Happy birthday na lang. Picture Picture. So, ikaw mama sa manimuhang mensahe sa imong pamilya labi na kay Sir Allen nga naa sa gawas karon. Salamat lang po ni Alien nga wag na ko dama nga na-alis sa surprise pananan ako. Kus ka manang. Magkahilak mo sa vlog no. Please go. Maulang to di lang kasi sakit ang uban. Sige. So ma'am, nasa'y kuan, nasa'y bato nga gihatag sa inyo ma'am. Para mo transform da kaon yang gabi Darna. Darna ma'am, naadiri ulbusa diri ano. Ang isa na lang. Palihog lag ibot sa bira sa bato ma'am. Biraha lang ma'am. Gahi. Sige. Mo nang bato ma'am. Gunita sa pikas kamot. Dito sa kwan. Pilua. Pilo-pilo ma'am. Tasas bato ana ma'am oy. Nagkuha mo to sa lalong. Allah. It's a happy birthday and we're happy too. Yellow na yun. Kadagat sa bato. Wow. It is your birthday round the Sige, wey. Nakakay, pila man paminaw ni mo na kwarta. Bayad daw na sa tambal ma'am. Pangatritis. 10,000 na siya. Hey. Happy birthday. Mo na ang 10,000 yang giprank para sa imo ha. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama
Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Hilabi ng mga OFW, kay di masayang ilang kwarta. Ubay-ubay ang makover nila nga area, serbisyo nga garantisado pa. Sa Davao del Sur, Turil o Kidapawan, ug sa Malungon maabot usab sila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghana jud karon ang followers nila. Ang Bigos Flower Shop lang doola,